Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artistang makatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Abigail, hingkod ang pangidaron. May hinigugma nga usa ka langyaw o buntis ko karon. Taga Cebu City ko. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong uyab nga kano. May kalit manggod nga panghitabo imbis nga nag-process na mi sa akong visa aron inyong hisabtan ingon inyang mga panghitabo. Pagod sa akong amiga. Siyempre, no? Magsugat kita karon sa airport sa akong pamanhunon. Pamanhunon yun? As in? Siyempre. Plano na ba yun namong magpakasal? Bisan sa nagchat-chat pa mi. Mauman gani nga moanhi siya sa Pilipinas. Aron maila-ila niyang ako maginikanan o pamilya. Naon, may afam. Huy, ingnaon niya ako akong mausap ang imong nahuna, anang Amerikanuha, inikita ninyo ha? Kay ang kunon ko na. Ay, excuse me, bayot. Di nagyod ba usab ang akong hunahuna kang Floyd? Mahal ko na siya, yots. Bisan unsa pa siya, inikita na mos personal. Dili na mausab ang pagtanaw, pagbati ko niya, yots. Tungod kay, sayot kong mapersonal o chat man lang, buotan siya. Siya na gyud ang akong forever. Naol! May forever! Oo, sige na, oy! Pero di ka na? Naanan si Kenan nga, akong gikontak aron sa pagsugat na daw sa imong afam sa airport. Sige na bayot, anak. Excited na kay kung makitang akong langyaw nga pamanhunon. Asa man ang imong afam, uy? Dili ka hanis ka? Si Bako ka diha bayot, uy. Nagutang mas scam ko. Amaw, magkaka-uy. Kahibaw ko sa tanang detalye siyang flight bayot. Hala, tara ay, sino ka na may gawas? Floyd! We're here! Hain ko si Ana, uy! Kanagong may way back na ako. Nga naguroy siyang bagahe. Honey! Naon! Mga klaro, bisan layo pa kayo. Puro paminaw ko, no? Masking anino ni Floyd, pamilyar ni mo. Of course, bayot. Ay, hindi na siya. Sige! Chula na yun mo. Ay, sugatan sa na ka siya bayot, ha? Honey! Oh, Abigail. Oh, you're more beautiful in person. Honey! Naon! Kapyot yun! Honey. Honey, my best friend, Oh. Bianca. I knew him. He's always in your pictures. Your partner in your TikTok videos. Yes, honey. Nauroy! Himan ko niya, uy! Lalaki gina ko. Ay, What does he say? ay, da. Ay, Dada! Do you have a twin stage? Can I have him? Funny, man. Di ba naman sunoon ko? Sa bago ko nga basta. Isang ka ko kayong tao. Ba't man kang bayuta ka, uy? Ang tanong mo, uy! Higutom na ko. Makakaano dyan tayo ning ugay-gay, girl. Nga diyan ang mo afam. Amiw. Abby, I love you so much. Buhaton ko ang tanan aron dili ka na mangita paglain, Floyd. Kumusta inyong first night din sa first class nga resort and hotel? Amaw ka?
First night ka dyan. Ang pahiyong baya. Klarong contented. Uy, hay naman ron. Nakatog taon. Ha? Ipalabaanan yun din ni mo. Gibuhat na ko ang tanan bayot aron masatisfied yun siya. O kung mahimo, siyang pagbalik sa States, mabinlan ko niya og anak. No? Sigurado ka na yun di ay ni Floyd? Ha? Abigail? Butan kayong akong uyab nga kano. Maong na-inlove na dayon ko niyang daan bisag chat-chat pa mi permiro. Mary siya sa Pilipinas kay nagplano naming magpakasal. Apan mibalik pa siya sa States samtang nag-process may samong papers alang sa confiance visa. Unya. Sa'yo ko mong nagsuka. Kainas kong ginawaan, maoy. Pero may naman yun ni. Unsa? Uy, di ka kamabdos sa bigil. Ha? Mabdos na ko, ma? Pastilan og mabdos ka na bigil. Kalipay na ko, ma. Unsa? Kalipay na ko nga nabinlan kong anak ni Floyd, ma. Magpalig-on ni sa among relasyon ni Floyd, ma. Musamot nga, dalion niya pag-process ang akong fiancé visa kay duha naman may nga paabuton niya sa States. Abigail. Ay, ang akong cellphone. May morning greetings ni Floyd. Mauman nung taning una na kong i-check mapuntag. Matag-mata na ko. May morning greetings na dayon ko gikan niya. Busy lang git siguro siya. Ha? Nabala ka na ba ako bayot ay? Kay waman sab siya mag-online, oy. Naunsa ka siya? Di ba nga, nasultihan naman to mo siya daan? Tumagdos ka na? Oh, bayot. Hala! Ni atos naglatong Amerikanuhan ni Mulday! Unsa? Simbak ko kabayot, oy. Di ko mo to, ana. Diliingon, ana, si Floyd nga akong nailhan. May na namang sabot nga magpakasal, me. Nalipay pa bang gani siya nga akong gisultihan nga may maabot naming anak. Mong dili mahitabong talikdan ko niya sa akong sitwasyon karon. Oh, hey! Wait! Nihila ka naman gulog maayo din, ha? Bika ni Ben! Anaon na ka sa inyo! Wag yun? Unigin siya message bayot. Nabala ka na yun ko. May message na! Ay, salamat! Basahan na yun! Hindi man ni si Floyd. Hi, Abigail. This is Murphy, Floyd's close relative. Sorry to inform you that Floyd just passed away. Uy, unsa ko no? Hindi sinuod ba yun? Unsa lagi? Hindi mamatay si Floyd. Magpagkasal pa mayot. May mahabot pa ming anak. Ha? Namatay si Floyd?
lang og kalit ang akong fiancé nga usa ka US citizen. Padung na unta mi mag-process akong fiancé visa. Na problema ko kay buntis ko. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kung mga anak na ko, mabutang ba na akong pangan sa akong pamanhunon nga usa ka US citizen sa birth certificate sa akong anak nga kalit man siyang mitaliwan nga wa pa mataw ang among anak? Ikaduhang pangutana, madaba sa akong anak ang apelyado sa iyang papa bisan og mitaliwan na kini? May katungod ba unya ang akong anak nga manunod sa unsa may napundar sa iyang amahan? Ikatulong pangutana, pwede ba nga magpa-DNA testing ko inikawa sa bata as proof of paternity? Pwede ba na akong magamit ang results para mada sa among anak ang iyang apelyado sa birth certificate sa bata? Ikaupat o katapusan, unsa may pangapamaagi or steps nga pwede na akong buhaton or mga documents nga need na ako i-provide para mada sa akong anak ang apelyado sa iyang papa or maskin mabutang lang sa iyang birth certificate. Palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Abigail. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal. Mga personal na to mga problema, ato ang mga pagmaoy din ha og ato ang mga kasakit sa tong mga hinigugma og napakyas manggani ta guys. Sige lang, napailain sunod na pod, no? Thank you, next. Ana na lang gunagod, nga no bagudi ay ikaw ray lucky din ha, ikaw ray babay, oy, bubito na lang ingon, daghag isda, na ay mulmol, na ay lapu-lapo, na ay bangos, danggit, barilis, daghan man ganing isda, karelasyon pa ba? O, diba? So, padayon lang, langoy, lain-lain lang yung direksyon na to ang pagtuan, di ba? Importante, malipayon ta, mapasalamaton ta sa matag-unsang grasya ang atuang nadawat. Of course, sa katong mga gusto nga mupada sa ilahang mga suwat ug suliran diri nato, naatay lain-laing pamaagi, natay email address nga suliran_612@yahoo.com. Nasa tay Facebook account nga kiniya nga kong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Letter sender, tago na to sa nagpatago ba ni siyang pangan, be? Si Abigail. Gipadasa kini ang akong suliran from Cebu City. Hingkod ang pangidaron may hinigugma nga usa ka langyaw ug buntis siya karon. Uy, God bless you ha, taga Cebu City ni siya. Punto legal kay kabahin sa ihang uyab nga AFAM. Kano yang nakabutang dito. Pero ang tawag ana di naman kano. AFAM. No, may kalit man good nga panghitabo muno imbes na nagprocess na sa siyang visa na naaman to naatutong na paminaw sa drama. Sus ni atras hala kay natoy nahibaw-an kay magprocess naman unta sa siyang visa. So una niyang pangutana, kung mga anak nako, mabutang ba nako ang pangalan sa ako ang pamanhunon nga usa ka US citizen sa birth certificate sa akong anak nga kalit man siyang nitaliwan ug wala pa mataw ang iyahang anak. Pwede nimo isuwat pero blanco ang date of marriage, unya di pud niya mada ang imuhang di pud mada sa bata imuhang anak, no, ang apelyido sa Amerikano, not until he will recognize
no, and acknowledge din sa likod nga portion sa birth certificate. Pero yes, pwede nimo masuwat kay para at least, no, nga kung mag-trace na ta ngadto kung asa na ning amahanang ni kagyo man sa mang panghitabo nga mauman di ay ni nahitabo. So mo na ni nahitabo ro, no, so nawa man, so muna dili pag ninyo pwede mada ang apelido, no. Kaduhang pangutana, madala ba sa akong anak? Ako na natubag nga di madala sa anak, no, kay nitaliwan man ni. Kunya, may katungod ba ang iyang anak nga manunod sa unsa may napundar siyang amahan? Medyo lisod siya kay wa manggod ta naapdan sa pag-acknowledge. Kinahanglan manggod unta to nga ma-acknowledge gyud siya kay that is the proof of the paternity. Without proof of the paternity, dili ta makakuha. At most ragyod na butang nato nga siya'y papa pero di man good enough kay di man mo minyo kinahanglan gyud niya nga acknowledge. So mo lang gyud na, mo lang po na problema nato diha. Ikatulong pangutana, pwede ba nga magpa-DNA test ko inigawas sa bata as proof of paternity? Pwede ba na akong magamit ang results para madala sa among anak ang iyang apelido sa birth certificate sa bata? Ang apelido kinahanglan voluntary nga i-acknowledge sa amahan. Dili pwede unless maadto tag korte niya mo file tag court order for the recognition or for the paternity, no. Ang problema saon pa man nato pagpa-acknowledge nga ning taliwan naman, no, medyo lisod-lisod na unless sa Amerika na ay specimen sa ilahang DNA, no, ang fluid ug ma-prove na nato diha dapita o kana siguro basin pa lang pero murang tungason slight, ha, murang layo-layo tag-abtunon ani guys, pero sige lang, why imposible, pangitaag paagi, at least kibaw ka unsaon. Ikaw pa to katapusang pangutana unsay mga pamaagi or steps nga pwede nako buhaton or mga documents nga need nako i-provide para madala sa akong anak ang apelido sa iyang papa or maski mabutang lang sa birth certificate. Mabutang siya, like I said, pwede. Ang pangutana, will that be enough proof para makaklaim ka ang akong tubag yun ana? Dili, no, kay kinahanglan magud i-acknowledge. But if naay laing proof, no, pananglitan, nagsuwat, nagdate, naminyo mo, nabuntis ka, or naay mga pag-acknowledge, no, nga naa siya, or ang pamilya mismo mo recognize nga siya, di man ganin niya mada ang apelido, at least basin sa binahinay, mahatagan pa di ay, no, we really don't know. So let us try to see it that way. Ato dang tanawo, no, kung pwede ba. Okay, mga suking tigpaminaw, hinaut unta, no, nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kiniyang akong suliran gikan sa RMN Production Center, radyo mo nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. So ka. Maayong adlaw kaninyang tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Irene. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay niining akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Torn Between Two Love. RMN Drama
presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon mo kining usa ka babay nga taga Katarman, Liloan, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Irene. Alas 6 pa man ang misa. Nganong sayo man kayo ta din simbahan? Alas 4:30 pa man. Ay, love. Oh. Ngano ka? Naa kay problema? Love. Unsa ko nimo kamahal? Unsa man ang pangutana, love, uy. Siyempre. Love na love na love na love na love kaayos tanan. Oh. Ngano ni dako ramang ka, love? Na kay gustong isulti? Love. Di ba magkagunsay gusto sa kong pamilya, di ba? Huwag may baw ka, nganong gikontrahan ka sa akong ginikanan. Oo. Kay gusto nila nga magpari ka. Pero love, wa sila'y nahimo kay ni-fight ka para natunduha, di ba? Oh, love. Ni-fight ko. Pero love, di na nako kayong supako na kong mga ginikanan. Unsay buhat mo ipasabot, Raymond? Love, magkigbuwag na ko nimo. Kay magpari ko. Unsa? Mao ka na. Seryoso? Sorry. Pero, ayog kalimot nga, love kay ti ka. Bisan pag di na ta magkita, di mawa akong love ni mo. Sorry kayo, Irene. Day, Irene. Kung love pa ko niya, diliot ako niya pasakitan. Pero ako makasulti niya, ana, day. Kidili ko gusto magsadelfish. Unsa may laban ako. Ginoo ang akong karibal. Og dili ko gusto makikompetensya sa Ginoo. Tungod sa iyang gibuhat, no? Mahadlok na lang hinuon ko musod sa simbahan. Mahadlok ko mahinumdum sa kasakit. Kay grabe kasakit ang iyang gibuhat, day, uy. Sakit kaayo. Basta pinagid mo. Para ka mo sa usag-usa. Sige lang, day. Ingon sila. Kung naitaw nga mawa, naitaw nga moabot nga mas better pa kaysa ni Raymond. Pero, day, diligapon ko magpakawa sa paglaom. Magpaabot ko ni Raymond. Magpaabot ko nga mabalik siya. Day, Irene. Everyone, let's congratulate Irene, our new HR! Thank you, Mom. Thank you, everyone. Day, mabisi na ka, day. Kay HR na ka. And for sure, maka-move on na ka. Amaw. Kusog ka sa uwan, uy. Ang saon man ako pag-ulian, eh. Basta na ba kaayo ko? Miss, siyang tagpayo mo. Salamat, sir, ha, pero basta naman kung kayo ko.
Malasa na ako, uy. Ako swerte. Ha? Swerte ko. Kay kung wa pamuwan, di ko makapangitag paagi nga matagad ko nimo. Ikapilanan ako ng bantay nimo nga magatang og jeep ni Miss. O dugay na ko gusto makigilailan nimo. Clyde ay ko? Irene. Pwede na ko makuha imong number, Miss Irene? Ha? Unya, moto. Sige na mig text-text o tawag-tawag. Unya, iya kong ihatod sa bay. Dili na kayo ko laayon kay nanamon ko'y kauban permi. Ay, mao din blooming na kaayo ka, ha? In love na ka, te. Ganahan ko niya og malipayon ko karon. Mao na. O kung manguyab ni mo, sugta dayon. Oh. Ha? Kisugot ako mo? Oh, Clyde. Yes! Oh! Yes! I love you, Irene. Hoy! Happy 3rd anniversary, mahal. Happy 3rd anniversary pod, mahal. Oh, ingon ka. Managkot na maong gipailis ko nimo. Dili pa ta mga to? Mahal, nagsabot na tandaan ha, nga dili ta. Ulag ni. Di ta banood sa simbahan. Mahal. Actually, dili ta man lakaw. Ha? Gipailis-ilis ko nimo niya. Anhira ditas bay? Mahal. Oh. Mahal ka etika. Tulo na ta katuig. Og enough na para nako na makaingon ko nga ikaw na gyud ang babae nga akong gipangandoy na makauban sa tibuok na kong kinabuhi. Will you marry me? Mahal. Mahal. Yes. Yes. I love you. Thank you, mahal. I love you too, mahal. Mahal, wa pala ikaw mabdos, no? Bitaw, no? Ganahan kayo kung makabibita. Mahal, pa-check up ka ta. Oh, sige, mahal. Unya, inig-out na to gikan sa trabaho. Diretso ta pa-check up. Yan na ang result. Unsay result, Doc? Kinsa may hina problema na mo sa kumbana. I'm so sorry. Pero si Mister ang naiproblema. Ako? Huwag ko yayo! Huwag ko kapuslanan! Mahal, sakto na! Mahal! Biyahin lang ko, Irene. Huwag ko kapuslanan! Di ta ba kayo mong pamilya tungod na ko? Kay paong ko! Nagkabati ka? Paong ko! Mahal, ayaw pag-ingon, anak. Good! Ko! Bisan pagbaog ka, pero dili na rason para bihaan di ka. Daganong paagi mong gusto na itong magkaanak. Pwede tang mga dapog bata. Mahal, ayaw pagpakawa sa paglaom. Please, sakto na. Mao ba? Kaluoy ko
Maulagi. Nag-uol sa baya ko. Pero mas grabe ka apektado si Clyde. Kay gusto na niya nga naami anak. Mauday nga murag lutaw kaayo karon. Murag kagwa sa imong kaugalingon nga mo trabaho. Maog yun. Unsa may sulti sa atong manager day bahin sa nipahawa nga tabahante. Mag-hire taglain? Oo, day. Next week, mang-hire na kuno ta. Ay, I hope ma-okay na imong bana para makakonsentrate na ka sa imong trabaho. Ikaw ba to'y tig-interview? Hinaot pa unta. Day, mauna to tanang applicants, no? Kay mauli na ko. Ay, napay usa, day. Naawahi man siya. Ako nilang gidawat, kay di pa man sad cut off. Siya nalang mahatag ni mo sa ang resume, ha? Ay, pagdali-dali og uli, good. Sige, good. Pasudla na siya, day. Good afternoon. Have a... Oh. Raymond? Irene? Uy, kumusta? Your resume. Mia. It's been a... Very long time. Yeah. Kumusta ka na? So, you're applying for... Kumusta? Raymond, ako maoy mo interview. So please stop asking me questions. Sorry, gusto lang kong hibaw kung okay ra ka. Okay na ko. Okay na? Happy? Sorry. Sorry, nasad? Maunay last na kong nabangog ni mo. O mausa na isulti ni mo na ko karon? Waka puli anak nga word? Sorry? Okay, let's be professional here. So, based sa imong resume, nagtrabaho ka sa abroad year... Oh, di ba? Mauni nga year nga nakigbuwag pa na ako? Huwag mo din pagkapari. Nilarga ko sa laing nasod. Ah, okay. So, nag-give up ka sa atong relasyon kay magpari ka. And then, waday ka mo dayon pagkapari. And nilarga ka sa laing nasod without telling me? Oh, sorry. Sorry na, sad! My God, Raymond! Huwag tanga na ko na imong pagsigig sorry. Say sorry kung sincere gid ka. Dili lang tungod kay nakasa ka. Irene, paminawa ko. No need. Klaro na nako karon. Naghimo ra din nimong rason ang pagpari para magbuwag ta. Ha, nice! Natuman ka mong gusto. Oh, hinoon, for sure, wa man gyud ka magmahay, no? Kaya natuman gyud ang imong gusto. Nakalarga ka sa laing nasod. Mas gipili gid nimo imong career kaysa sa atong relasyon. Oh. Pero, mauto'y pinakasayop na kondisyon. Sayop? Dili, uy! Wa kay sayop, Raymond. At least, ikaw natuman ang imong gusto. Og ako, na-promote ko sa akong trabaho. And look at me now. Ako pa mo ini-interview ni mo. Og naaran ako kung dawaton ba ti ka o dili. Irene, dali para na ako pagbuwag na to. O gani ikaw may hinungdan. Nga nung ako mapadayon pagkapari. Ay, wow! Ako? Nag-joke ka? Kung tinuod nga ako mo hinungdan, ibalik unta ka na ako. Nagpakita unta ka na ako. Wa unta ka mo larga. Kay ba kagpila ko kabuhan nga nagpaabot ni mo nga mabalik ka, ha? Unya karon may bawaan lang ako nga wa giday ka mo padayon pagkapari. Hindi ko gustong ikaw may basulon sa mga ginikanan. Nga nung wa ko mo padayon pagkapari. Mao nagpalabay una ako og pila ka tuig. Pero wala na ako nahibawan nga minyo na ka. Mao na wa na ko nagpakita nimo.
Kay naibaw kong malipayon ka na slain. Pero bisan gamay, wa makuhain akong love diya ni mo. Ikaw lang gyapon akong gimahal. Raymond, Pero ini nga itong pag nagkita karon. Basin og tuyo na lasad ni. Aron magka-istorya ta. Aron doon na tayo closure. Ug aron sad mahibaw ka. Nga bisagwa na ta. Mahal giapon ti ka Irene. Excuse me. Raymond! Mahal giapon ti ka Irene. Dili bawa si Raymond sa kong hunahuna. Wa pa gid ay ko makamove on niya. Mahal? Mahal! Naunsa mong ka, uy! Hubog na sad ka? Pila na ko kakaadlaw nagsige hubog-hubog. Ug dugay kay ka mauli. Oh. Bantay day ka. Wa na mangugas mong kaugalingon ng ngaging mga adlaw. Clyde! Biyahe na lang ko, Erin. Wa na'y rason. Padayonon pa rin nato. Oh, kinsa man eh. Hello? Love. Oh, Raymond? Hubog ka? Asa ka? Dali. Higda na. Huwag yung kulaing kadadaan mo. Diniragis motel. Love. Kimingaw na kay kuyo. Ay, kung biyai, please. Oh, Raymond. Love, please. Raymond. Naginahitabo naman ni Raymond kapi. Ang kuno na ako. Gimingaw sa kayo ko diya. Diyos ko, kada kong sain akong gibuhat. Usa naman na ikabuan nga. Wala ko tungahis akong binuwang sakit. Oh, dili ka. Magpiti ko. Diyos ko, positive. Mabtos ko. Unsaon man din ako. Oh, si Raymond. Sultihan ka na ko siya. Hello, Raymond? Magkita ta. Ha? Mabdus ka? Ug ako mo'y amahan? O, Raymond. Kay imposible si Clyde ang amahan. Baog siya. Yes! Yes! Nalipay ka? Ay, Raymond, akong sayop ang akong gibuhat. Oh. Ang atong gibuhat. Minyokod ko. O sa kay bation sa kumbana no, kung may bawa siyang mabdus ko, na may bawa man siyang dili siya makaanak. Unya ang sumiplano din mo, ha? Dakong sayop nga nakita patagbalik, Raymond. Ilabi na nga naapag kinahitabo na to. So good karon. Ayaw nagpakita na ko, Raymond. Magkalimtanay na ta. Usa? Unya si Clyde. Ang imong bana. Makigbuwag ka na ako. Oh, Clyde. Sorry. Tungod ba ni Raymond? Mabdos ka. Ug
og siyang man. Clyde, ganun, Nakita na ko ang pregnancy test sa basurahan sa CRA. Huwag nahibaw kong dili ako mayaman. Clyde, I'm sorry. Abi ni mo. Pagkakita na ko sa pite, kaingon ko nga, andam ko mudawat sa bata. Di lang kamawahan na ko, Erin. Erin? Mahal ka. Hindi ko gustong mawahan ka na ako. Pwedeng magsugot ng balik sa sinutanan. Tawag ako bisag unsa. Pero andam kong dawato ng bata. Dili na mo pwedeng akoon ang bata nga bunga sa akong pagpakasa, Clyde. I'm sorry. Pero magkalimtanay na lang ta. Mahal nako si Raymond, o mahal sad nako si Clyde. Pero pareho nako silang nasakitan. Mauwa ko gipili nilang duha. Mas nag-focus na lang ko sa akong anak. Dili na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ng akong kampo. More power sa RMN. Mao kitong mga hikalan kaagi ni Irene nga taga Katarman, Liloan, Cebu. Uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga nagalahan, torn between two lovers. Torn between two lovers. Ang maong kaagi gibata ng duwa sa radyo ni Carol Marie Hekain o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papera. Sa inyong nagkalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang nining tulumanon handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, dikan salamat sa inyong pagpaminaw.